ni ay mga tanghaga nga gipresentar si Kristo sa atong ebanghelyo bahin sa pagbalik niya sa iyang ikaduhang pag-anhi. Nagpaabot ba mo sa iyang ikaduhang pag-anhi o wala? Nagpaabot mo? Way, klaro. Kasagaran nato wa magpaabot sa iyang ikaduhang pag-anhi. Ang atong gipaabot na tagaan tag sa atong gipangayo. Sama na mangayo ka nga mupasar sa board exam ang imong anak, mo na imong paaboton, pero wa ka kahibaw di ay nga karon na lang kang gabi kutob. No? Giligian na imong tupad na nagpaabot ka sa pag-abot sa Ginoo. Tingali, ang imong gipaabot, mga balikbayan, kaya pwede naman mo travel karon, mo uli na turon sila, karong sunod simana, wadi ka kaibaw, makras ra day ang eroplano ng ilang sakyan. No? Nahana ba? Muna, kuwang taan eh, kanang pagpaabot. Tingali, nagpaabot ka nga, mahatag na ang inyong 13th month pay, huwag ang bonus. Wadi ka kaibaw, atakihon na day ka karong gabi eh, unya, mahurot ra gasto, kuwang pa ang imong 13th month pay, inig-admit ni mo sa ospital. Ngayon na, nabitaw, kuwang kita na sa pagpaabot. Muna, nga niingon si Kristo diri sa atong ebanghelyo nga iyang gisugilon nga ang mga tao, padayog kaon, inom, pamangihimog balay, minyuay, pananom, trabaho. Unya, waday kabantay, hapit na day ang lunok. Panahon ni Noe, hapit na day muuwan ang asupre kanang kayo para mulaglag nilang tanan dito sa Sodom and Gomorrah. Mo na siya. Si San Martin of Tours kanunay nagpaabot sa pag-abot sa Ginoo. Kahibaw gud siya, unsang adlawa siya mamatay, unsang taknaa siya mamatay. Kahibaw siya na. Gitagaan siya sa Ginoo og kanibang kahibalo. Muna, sige siya ganaon, hapit na ko mamatay, pundok na mo diri. Niya, kay hilak tumayo iyang mga kauban, ngayon, ayaw sa kamatay. Bisyap, uy, nang kinahanglan pa kay minimo. Ngayon, hilak po siya, siya aw. Depende si Ginoo. O Ginoo, mubiya naman ko karon, o imusang lugwayan, kay mualagad pa ko nila, okay kayo. Muna sa atong kinabuhi, matod pa din sa atong tubag sa Salmo, bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kanus-a man laglago ni Kristo ang kalibutan, kanus-a man niya patyon ang tanang niyas kalibutan, aron tapuson ang tanan. Matod pa niya, saman, sama kini sa nahitabo sa panahon ni Noe, sama sa panahon ni Lot. Unsa may sitwasyon atos mga tao, nagsigi, nagsupak sa balaod sa Ginoo. Kini ba yung balaod sa Ginoo, duha man ni kaklase, na ay gitawag nato nature, kanabang natural, na asay moral. Ang moral kanang 10 commandments o uban pang mga commandments nga gisuwat o gipamalandungan sa simbahan, yan ang uban sad natural kanang itagtog divine law, the law of nature. Pagod nang motubo imong buhok, nya mausab ang color sa imong buhok, natural law mana. Nya wa mo magsupak-supak ana. Dili ninyo osbon ang color. Kana kung ang mga Pilipina, Pilipino, brown o complexion, European, mga American o uban pa, puti san sila. Mudawat mo ana nga ang imong naong brown o imong yung papution. Usa na sa pagsupak-supak.
Kanagong ang babae maoy magmabdos, dili ang laki. Wa mo magsupak-supak ana nga kamugi mamabdos. Basin nagpalaygit na mo, basin og nag-inom og pills kay di na mo gustong mamabdos, imong gisupak ang balaod sa Ginoo. Kana natural na anang ang laki mahigugma sa usa ka babae, ni ang babae mahigugma sa laki. Wa karon maghimo og supak-supak, nagaunay na. Laki na og laki, babae na og babae. Against the law of nature, di ba? Mo nang salaa, usa sa dakom sala nga hinungdan nga gisunog ang Sodom and Gomorrah panahon ni Lot. Kaya mga laki o ang babae di naman mahigugma sa natural way, adto naman sila sa ilang way. Ayana na ayun, lingi ako na imong tupad pangutan ay na kusog ka mutuman sa balaod sa kinaiyahan, na mutuman ka o musupak-supak para na imong kilay mag-anam ginagkakatag. Di ka nimo badlisan kay mahadlo katanaon nga katag kay kagkilay nga natural ba yan? Kana bang inana ba mahadlok ta usahay mutuman sa law of nature, dili sad ta kamaong mo preserve sa balaod sama anang di gyud putlon ang kahoy kay mag flash flood. Mag illegal laging gyud, no? Una flash flood naa hinuoy karsada nga giway dining, dili hinon putlon ang kahoy nga may sud nga ris karsada nga makabangga man diha sa mga sakyanan. Di hinon putlon, pero kadto nang mga kahoy tuas bukid ipaputol harun mo flash flood, di patay tuas ubos ni asay karsada nga gianan. Di sad kuwaon ang mga, di sad i-clearing ang mga kahoy nga ni encroach aron sad mga bangga, patay kita. Ay, tinarong pa ka na o ato na lang ng balaod. May pakaibata mo butang-butang, safety first. Oy, safety first. Wa gyud kunoy kinahanglan, wa gyud kunoy obstruction diha sa mga national highways. O nya ang kanang kahoy nga akasya ni sud nga riskarsadag mga 1 meter o say 2 meters pa, anha man sad mo parking ang sakyanan kay di man agianan, di na nay obstruction. Hain naman diha ang balaod nga safety first. Pila nakabok na nga matay tungod anang mo encroach ang kahoy. Pero di putlon, pero naay mo open og subdivisions, mga akasya putol dayon. Naay mo open og subdivision tus bukid bungkag hasta mga bato, mga kahoy way ni badlong. Di ba? Basig kita na lang ba mo'y naghimuhimog balaod. Nga sunod dayon kaning moral law connected sa nisiya sa natural law. Kung sa may moral law, higugmaa ang imong kaaway. Oh, come on, higugmaa na. Nituman mo anang balaura. Oh, na doko-doko lang. Ihatag ang tanan ngadtos mga kabos. Ay mo pagsigig tigom o kwarta din his kalibutan, tigom o kwarta ditos langit. Tuman mo anak. Una nga, sige kurog hangyo nga, palit mog slat og mahigugma mo nako kay birthday man ako. Kung makaabot ko karong November 24, birthday man nako, ayaw ko nyo tagai og in-kind cash yun, pero in the form of buying slats. Kamong tanan nga nakauyon aning akong pagkapari, la, palit mog slat, isip inyong birthday gift. Nanabi ako'y ubay-ubay na dawat niya. Moingon sila, Father, ako ning birthday gift ni mo, 2,000. Kasi uban, Father, mag-birthday gift ko ni mo, 25,000. Manidako-dako gida ng atong slot. Ang atong dopes, niabot ng atong halin as of yesterday of 10,258. Oh, so, langit kayo. Nagtuman mo sa moral law. Isa mo na, kinahanglang mutabang yung ka sa simbahan.
muhatag yun ka sa imong suporta sa simbahan. Nganuman, kayang simbahan mao ang buhi na agianan padong sa kaluwasan. Dinhi nato pandayon ang atong kinabuhi. Muna si San Martin nagtukod to siyag mga monasteryo, mga simbahan, mga communities, iyang ipangtukod. Ang tanan niyang kwarta, gigasto yun, isip obispo, dagko, biya nag-income ang obispo. Oh, dako-dako, magig-income ang pari, samot na ng obispo, no? Pero wagin siya, gitigong na kwarta na iyan, kabus ragin siya, pero ang tanan niyang income, sige, yung tabang, ngadto, hasta mga pari, mga religious na nagkalisod sa ilang financial o sa ilang relasyon, iya ginang tabangan. Gihurot gid niya ba ang tanan? Mao man ay sugo sa Ginoo, moral law man na siya, sell everything you have and give it to the poor. Nang mingon ko, tukuro ni natong atong kumbinto, niya kamong tanan nga nahigugma sa akong pagkapari, mupalit mong slat, gikan karon hangtod November 24, hurot na ning 44,742 na malaning kuwang. Hurot niya eh. Minilyon gud mong siging view tibo kalibutan, no? Yung sa pobre magud may pader god ana pobre, ano man tong driver sa balhabal nakapalit magslat, ano man tong buta nga masahista kapalit magslat, ano man tong sadengan ana kanang naninda lang dias bikiri empleyado sa pagpanindag pan dias bikiri kapalit magslat, kadtong labandira kaupat naman kapalit og slat. Hasta ganitong 10 years old na bata, nakapalit mag-slap. Ngano man, doon na siya ay gugma sa pagtumans balaod sa Ginoo. Pero gwadyo kay gugma, ay sos, bisan pag naapakay minilyon, di yung ka mo palit. Ngano man, tungod kay giharian ka sa balaod sa kalibutan. Balaod sa kalibutan. Muna na ikuyaw, niya anha na tadiha, malaglag kun magsige na taog tuman sa balaod sa kalibutan, dili na balaod sa Ginoo. So muna lipay kay ta dinhi nga nanindot na ning atong parokya, pero we still have more to do hangtod sa katapusang to sa atong dugo, hangtod sa katapusang ginhawa na to. Sige ra gitag hatag munang niingon ang sana kanang kanabang canticle of ang igbasa na mos kabuntag prayer sa liturgy of the hours, niingon diha nga si San Martin kuno mi namatay nakabus pero misaka sa langit na dato kaayo. Nga naman dito niya gipundo ang iyang mga kabtangan sa langit. Pinaagis pagtuman sa tanang sugo sa Ginoo dinhi sa kalibutan. Nya kon inyo sa nang buhaton, ato sa nang buhaton, mahimo sa tang dato. Sige, lingi ay mong tupad. Na, sa mangkaron, pobre o dato. Okay. Ilhan man ani mong dato, kaya di naman na magsiging pangutkot sa o. Pero kanang pobre, sige nagpangutkots o sige nagpanghupaw. Ay, kaproblema yun, anak. O, na pobre. Pero kanang dato, relax, relax na kayo na. Yahay na kayo na. O na, naaroy mga bilyonaryo, di nahapit katog. Nasa'y way kwarta, hagok lang, way kaon. Ingoy, abla gamay, atog na yun. Nga naman, dato man sila. Relax, contented. Naroy daghan kayo, nindot kayo trabaho, pero hapit na sa noon, naputo sa utang. Wa na'y hapit swildo, kaya naputo sa utang. Naasay kargadora, pero nakatigom. Oo, oh, ala. Depende gina sa atong pagsunod sa Ginoo. Naasay pare, nga daghan kayo kulikta, sige ingon, way kwarta. Naasay pare, nga wagan ni assignment nga tarong, sige panghatag ngadtos mga kabos daghan kay natabang na amang gani mga madre
ari pamutabang sa pare, hatag og mga ang pare nung sige kulikta, wag yun kahatag sa madre. Nabali ba? Pare na nang sige hatag sa pare, ang madre nang sige hatag sa pare, ang madre wag yun nakadupa-dupa, wag yun ikulikta kada adlaw. Pero sige lagalagan, hasta daghanag ikahatag. O na, unsa may question, ang atong pagsunod sa Ginoo. Manindog na ta katong sunod sa Ginoo.